Sama sa tawo nga giluwas ni Hesus gikan sa yawa, kita usab kinahanglan nga makalingkawas gikan sa mga gapos nga makadaot sa atong kalag. Mayong adlaw, mga anak sa Dios. Ako si Padre Jason Facunla, kasamtangang na destino isip chaplain sa St. John Paul II Quasay Parish, Gaas, Balamban, Cebu. Aniya kita, adlaw sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, ang ebanghelyo karon gikan ni San Lucas kapitulo 11 tudling 14 ngadto sa 23. Naghatag og dakong pamalandong bahin sa gahom ni Hesus ug sa atong pagpili sa kinabuhi. Gisaysay ni San Lucas nga si Hesus nagpapahawa og yawa ug nakahatag og kagawasan sa usa ka tawo nga naamang. Kini nga milagro nakita sa dayag. Apan bisan pa ni ana, aduna gyapoy mga tawo nga nagduda ug nag-ingon nga si Hesus nagbuhat ni ining mga milagro pinaagi sa gahom sa dautan. Unsa may mensahe kanato sa ebanghelyo? Dili lang literal nga demonyo ang naggapos kanato. Aduna usab mga demonyo nga sa modernong panahon. Mao kini mga bisyo, kasuko, kasina, kahakog, kalaway o mga butang nga makapugong sa atong kalipay o relasyon sa Dios. Sama sa tawo nga giluwas ni Hesus gikan sa yawa, kita usab kinahanglan nga makalingkawas gikan sa mga gapos nga makadaot sa atong kalag. Gikinahanglan nga pilion nato ang Ginoo sa kanunay. Pilion nato ang dalan ni Kristo. Sa matag adlaw daghan ta og desisyon. Unsaon nato pagatubang sa problema? Unsaon nato pagtratar sa uban? Unsaon nato pagdala sa atong pamilya? Ang pangutana mao, diha sa atong mga desisyon, uban ba kita ni Kristo o batok kaniya? Hinumduman nato nga si Jesus miingon, ang dili uban kanako, batok kanako. O ang dili magtigom uban kanako, nagpatibulaag. Mga igsoon, ang ebanghelyo nag-auhag kanato nga diha sa Dios dili kita mahimong neutral. Kinahanglang mo pili kita. Uban ba ta ni Kristo o batok kaniya? Kung atong pilion nga muuban kita niya, naan bisan sa pinakasimple nga paagi sama sa paglikay sa daotang pulong o pag-ampo, kita nakatukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta.